ug ang iyang kaugalingon nga interes ni patigbabaw kaysa katarong ug kamatuoran. Ang katawhan nga naninggid ug nangayo sa kamatayon ni Jesus dili man usab hingpit nga daotan. Daghan kanila sa adlaw sa pagkunsad sa Espiritu Santo o Pentecostes. Kung na imong mali, umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuod din sa yuta, may salang ang kalanon namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo ang kami sa aming mga sala. Ingon nga nagapasaylo ka. Naakan bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Ug bulahan na nasab ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Itampo ang sa mga makasakala. At unod sa oras sa among kamatayon. Himaya sa amahan, ug sa Espiritu Santo. May sinugdan karon sa hapon ug sa mga katuigan nga walay kapatid. Paulahin mo sila sa kapinan. Gipasaan ni Jesus ang krus. Kupong nga mapula ug sa makalukong sila unya gidala sa gawas aron ilansang sa krus. Si Jesus nagihukman isip mini nga hari nga kamatuoran. Sa bulo sa gahom nagihuptan sa mga kadagkuan niining kalibutana nagpasipala sa kamatuoran. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Ug bulahan manasab ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ilampo mo kaming mga makasal. Karunong sa oras sa among kamatayon ang himaya sa amahan ug sa atin. Ug ipas-an niya ang atong mga kasub-anan. Apan siya dihila nato nga pinunalan hinampak sa Dios pasan. Siya napangos tungod sa atong mga kasalanan. Binaagi sa iyang silot, gihimo kita Siyang kaugalingon ug dili na larawan sa Dios. Naimo siyang usa ka pagtamay sa iyang magbubuhat. Dili ba di ay ang labing maayo nga larawan sa tawo, mauman kadtong tawo nga nag ang ikaduhang misteryo sa kasapi. Ego ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloan kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug gayon tugod nga mahulog kami sa panulong. Inunuan sa kami sa daot. Sa naakan ni bulahan ikaw sa babae nga kanan o bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karunong sa oras sa among kamatayon. Himaya sa amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karunong sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Parayag ang mga huna-huna sa daghang mga kasingkahan sulod sa kasing-kasing niya. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo.
ang Ginoo mana ang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo mana ang kanimo. Bulahan ikaw nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Ug sa anak, ug ako, kinahanglan magdumili siya o magpasnan siya Tabang krus, si Simon sa o pagpasan sa magsunod krus. siya. Sa imong balaang krus, imong gitubos ang kalibutan. Gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Siya walay Lawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug ayaw itubot nga mag Lugar ka naman. Bagya si Jesus pa. Sa pinakapit. Tasig eh. Doon sa Pika Station pa. Sudah. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pangalandong. Naisukamot siya, aron iya kitang Pangulo. Ginoong Hesukristo, ipasan mo ang tananamong palasanon, ug nagpadayon ka sa pagpa
Ang Ginoo mana ang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo mana ang kanimo. Bulahan ikaw nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Ug sa anak, ug Ako, kinahanglan magdumili siya sa Jujur ka naman. Basta si Jesus pa. Sa Pika. Dasig eh. Doon sa Pika station pa. Sudah. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pamalandong. Naisukamot siya, aron iya kitang panguno. Ginoong Hesukristo, ipasan mo ang tanan namong palasanon ug nagpadayon ka sa pagpa